Karon na liwas ng eleksyon. Wa na ko'y laing kontra. Nindot kayo. Karon ko musugod og kamang sa mga tao. May ni kay bye-bye. Daghan kay ron taong maligo kay na may magsaulog sa kalipay nga ni daog. Na si nagsaulog sa pildi. Pero nalipay pero naguol. Kay kadaog. Rihan ako. Ang maayo ani. Mugamit gyud ko og kwarta karon. Siya rog di ko nila butaran. Posible kayo. Kay mudawat man gyud sila ani kay kamako naman ako sila. Sugod ko kamang rin. Oh, kana daghan kay tao ay. Kanang nagpundo. Posible dili ko nila piliun na. Sugod di ko na kong kamang. Mo practice ko og kamang sa mga tao nga liwas na sa eleksyon. Oh my God! Posible dili ni siya. Posible dili gini sila mo. Ko anak ko ini mobutaran ako kay liwas na gyud. Kini kwarta para nila gini. What? Paita na ko. Naliwas na lang ang eleksyon. Wa gid ko katilaw og kamang. Tanawar ko ng mga nangaligo sa dagat. Oh. Kana silang tanan, nangaligo na sa dagat kay nagsilibra na sila tungod kay sa ilang kwarta nga nadawat sa pag-eleksyon. Pulo sila gikamang. Ni kantidad nagtaglibo kapil, tag 2,000 kapil. Ako, nibutar ko gahapon, naluya kong pangita og asa na pitan sa lista nako. Wa gid ko kadawat bisag piso. Naabto ko sa pikas leader, kay ingon ko dito ko gilista. Wa gid ko dito gilista. Niingon hinuog kariton gitukmod-tukmod na lang ko. Unya inigboto. Lamano-lamano rin sila. Sa hinabang sad maluya sige pong ko pangita og asa ko lista. Gapon sa adlaw, pati sa nakong laguta, wa gyapon ko sa lista. Sila nagsige happy-happy kaligog dagat. Tay suna. Tao nang pag kaog lami ani, magkakaon naman ta kog tarong na eleksyon. Asa na karon kong mga barkada sila si Mark Tapayan, sila si Francing. Asa na ka sa dapitan? Ingon sila nga ligo dagat kay dako kayong kamang ilang nadawat. Kinahanglan gyud mo. Magpangitaon ko gini mga tawhana asa dapita. Moapil lang ko silang tapo kani kay para magkakaon kog kinilaw, bat. May man to si Mark, kusog kayo to siya ngubkob og bat, bahala ko sa to siya kamanga. Atay. Ano ba siguro na? Murag si Mark, mang ginatapayan ang nigawa ko. Agtuo na ko di. Agay! Mapriso! Unya, kumusta nga yung eleksyon doon? Ang kamo mo igikamang, nanaog mo? Nanaog mo? Oh, Mark? Kami nagamang. Ah, kanang mga ko. Kanang ako ang mulansa dito sa mua gabit niya. Siguro lang ako og kamang karon kay mao pa may eleksyon karon sa mua. Ang mao pa eleksyon sa mua. Yan awahe man asam ni kaning asam ka dagan. Kini para sukoy ni ha. Ay ninyo kalimti. Tutong tugso sukoy. Pagkasukoy. Pagkasukoy. Ule. Ayo. Ayo sa ayo sa ayo. Ayo. Hoy. Ayaw sa kuy uli. Dili ba ko man?